ready na ang atong lupis.
Oh, mana part sa tulo lagi. So ready na ang atong bopis. Ready to serve lagi ni. Want some? Ako nagukuyukoy bisan na sa siyang paatubang mura ako mubo irik suka pa siyang isulatan sulat ibasura lang ako Okay. Ilisapan Thank you for watching, Sabi. Wapo manutakin akong pagkalalaki Kurya buyag liwat ako ni Anheng Donong Budyo Paus akong mga pilok Sitaw pa akong buhok Balbon pa akong lukhan Okay, thank you for watching, guys. Just click subscribe and notification for more videos. Thank you for watching. Have a good day. Stay safe. God bless everyone.